Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. ug karon mga higala sa laing sumpay ning atong sugilanon. Munyika. Kailan na mo kaniya? Ha? Kailan ako niya? Kailan na lagi ko? Palagi. Sige na, good. Sige na, palailan ako na niya. Mateo, Guide. Oh, uy. kinsa na? Mateo, strict ang imo mama. Di uy. Dali. Duol ta niya. Dali dayon. Mahadlok man ko, uy. Tantim kayo mong tuyo sa iyong mama, miss. Kadlok. Kinsay imong tuyo? Si Anton unta, ma'am. Good morning, day, ma'am. Morning food. Nato para ba si Anton? Dali na, miga. Ah. Dali na, miga, Sara. Huwat lang akong Brad. Uban ako. Dali. Mateo, wa pa ta makailan niya. Kailan man ko niya, ma. She's my friend, Sarah. Mateo, ang imong brad Anton ang iyang gipangita. Dili ikaw. Ay, ako na lang unay mo entertain niya, ma. Miga maming duha. Di ba, miga, Sara, no? Himo pa ganitag palasyo sa beach? Oh, uy. Tamo de mo'y nagkuyog dito pagpangaligos dagat. Kami. Ibog ka? Huwag mo ganyan pa uban na, god. Kay mo kaya ngay good. Nge. Kami ka, Sarah. Ari na tuwatod akong Brad Anton. Come. Mateo, Don't worry, Mama. I will take care of my Miga Sarah. Sarah! Hain ka! Manglakaw na ta. Sarah! Nakakasi mong kwarto? Uy, sirado man. Hain din yung mabayhana. Misibat? Doon na ka siya gikadlukan. Li, sit down. Thank you, Mateo. Missouri ba di ay si Anton gabi, eh? Permi man na. Ha? Permi di siyang mugawas magabi, eh? Abi na ko ka mo mao'y manuroy. No. Dili masugot ang akong papa nga musuroy ko. Labi pa nga. Dili mi magkuyog si Anton magabi, eh. Maldito jud ni akong brada. Sige lang na siyang dugay pauli. Usahay gani. Muhidla ko kay mangita ko sa akong brad. Permi ding magabian sa pagpauli si Anton. Morning na jud. Unsa? Kadiyot ha. Magwa kog milk and biscuit. Ay, wa pa di ka makakaon. Man naman. Unya, anong magkuha pa man kag milk o biskwit? Aron doon na tayo kalingawan. Kadiyot ha. Magkuha ko. Mateo. Ayaw lang kog biyahe din, hibi. Tingalig mo ani unya imong mama. Hala. Di man namang hambot sa mama good. Mauwaw ko, uy. Ako gay mi ani aron makiksulti ni Anton. Tingalig unsa iyang ikasulti sa akong gibuhat. You're my friend. And I want to please you. Bugart! Bugart, come here! Unsa man na ni Mas Bogart? Mo nalay akong padadon din sa milk ug biscuit. Oh, sige. Bahala ka. Wa pa di ka makainom sa imong milk di ay? Man naman. Para ni mo man ang milk. Ay sus, ayaw na lang good Mateo. Ayaw na paghago kay busog ko. Namahaw ba ako una ko mo anhi? Sure ka? 100% sure. Madugay pa kahagmata si Anton? Gusto ka? Akong pukawon? Ayaw lang. Magsulti lang ta din eh. Ma'am. Madam Prina. Oh. Ngano? Ha?
Baby, beli ako noon sa gibuhat ni Mateo ug sa iyang bisita. Di kina, dali. Yay, muso tani, ma'am. Oo, sige na. Duda ka, ma'am. Ano ba, uy? Hmm. Lain ra ba kay kag kinatawaan nanda? Huwag kong Anong katawa. ingon ana man ang imong kinatawaan? Ma'am, huwag kong katawa to, ma'am. Igo ra kong may pahiyom. Dang kidhat ba? Hmm. Kuha pang biyan na, ma'am, no? Hmm. Wa ko makagusto sa iyang gibuhat. Nganong may anhi man siya? Eh. Kabuntag pa aron? Ngita mo yung Anton. Usa man? Usa siya sa mga angels ni Anton. Huwag ka magdali, ma'am. Kaya itong pangutanon. Ayaw pag kinaraan diha, Bogart. Ay, karaan. Mauhinuoy tumanang akong gisugo nimo. So siya dito kung sa gibuhat ni Mateo ug sa iyang bisita. Kung lang tumumoy. Nayabag ka, Bogart? Ngano ako may imong patuwanon sa akong gisugo nimo? Oh, di kabuang. Ay, kabuang. Boy, ba ko din eh. Pero, masukom ko to, Mateo, ma'am. Oh, alam, ma'am. May gawas na si Dong Anton. Uy, hala, mata na rin akong Brad Migasara. Brad Anton, dali, natay bisita. Ha? Kinsa man? Anton, Uy, Sarah! Hindi man lagi ka. kuan, nangisog na lang yung kog anhi kay wa man giti ka makontak sa cellphone good. Gabi pa kong nagsigig panawag nimo. Sorry kay Sarah. Saon doon na mong gugoy. Doon ako'y gigs ang barkada good gabi eh. Gigs? Ay, miuban ako sa akong mga amigo nga naas banda. Mikanta mo gani ko? Kanta ka, Brad? Mikanta ko, Brad. Askang gubuta lagi pagkanta nako kay daghan man gusto mo sayaw. Kamao di ka mo kanta. Kamao uy. Kining Sarah, namahaw na ka? Ha? Homa na. Dini una mo si Mateo ha. Pagsulti una mo dini kay mamahaw una ko, okay? Kay gigutom ko. Anton. Oh. Musuroy di ka magabi eh. Di oy. Suroy, manggod ko. Kiniging dung Mateo eh. Ati mana ano si Sarah ha? Mamahaw una ko, okay? Kay gigutom ko. Ha? Okay. Kaysa man ang babayhana, Anton. Wa di siya magpaila pag-anin niya ma. Kaila man na silang duha si Mateo. Nahibaw ko nga Sara ang iyangan. Ang gusto na akong maklaro. Unsa siya sa imong kinabuhi. Ay, girlfriend ma. Nga dumian ba na siya din eh? Imong gilikay-likayan o imo siyang gipamabdusan? Di pa mabdusan? Nga dumian ba na siya kung dili pa importante ang iyang tuyo nimo? Paglaro oy, o saman, mabdus ng babayhana? Oh, wa pa ko mahibaw mo eh, kay wa pa man may magkasulti. May diritso lang ko din kay gigutom ko. Bida ni mo, Anton. Oh. Mo resulta bitaw ng imong pagsigig laroy-laroy anang dan? Unya, kadlawon pagyud o kaha, buntag ka ng mauli? Ma, nagkaon pa ko, okay? Grasya biyaning akong giatubang ma. Mahimo ba? Huwag niyan lang ko sermoni ko. Siguro ang tuyo ni anang babayhana, Anton. Ayaw gyud ko tagaig labad sa o. Kanindot sa ako pagkatog. Hinanok yun. Tungod kay natagbaw man. Nindot man sa di ay mudag romansa si Anton. Magpangita gyud ko. Hain man akong cellphone. Akong tawagon si Anton. Akong kumustahon ang iyang pagkatog. Akong pangutanon kung ako ba'y iyang gidam ko gabi eh. Ay, busugan ako eh. Oh. Uy, kinsa mig sayo kayong nanawag na ako? Sayo paron nimo, nga hapit naman magalas 11 sa udto. Ma, ay kung pagsigig panuyo ko. Ay mong wrinkles ma. Hilog diya oy. Ati man na unya tong imong bisita. Yes ma, kadiyot lang ma. Gay, unahon ako ng nanawag na ako.
Ang ako maninig kadit gabi ide. Madugay, Anton. Maputol yun ng imuha. Uy, simbak ko ka mo eh. Kadit ma. Nganong nanawag man ka? Mapagi akong pagmata. Ako nagkaon na, busog na ko. Pwerte yun ron akong hinanuka. Imo manggod kong giukay maayo gabi. Dagbaw man ka ka. Grabe. Unya na sang gabi ha. Tawgon ta ka. Niya, Brad Antonay. Busog na, Jud. Sakto gyud ka dong. Pwedeng imuuna ming biyaan ni Sarah? Ha? Dong Mateo? Biya ko? Hmm. Kamu na duha? Kami na lang una, Mateo, ha? Doon naman ko ko'y importanteng toyo ni Anton. Okay. At doon lang ko sa akong kwarto. Tawagan niya kumiga ha. Inuhuman ninyong storya. O, lagi. Okay. Sige dong. Bye. Bye. Nganong mianhi man ka? O, kagani magpahibawan ako. Tungod kay gibati na ko kahadlok, Anton. Nahadlo ka? Saan sa? Kuan. Nahadlo ko nga tingaling. Tingaling maptos ko. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!